ang saad ni Kristo maungad ang mopadayon sa pagpasabot nato unsay mga butang nga gustos Ginoo nga atong masabtan o buhaton, mao ang Espiritu Santo. Mao nang gitawag ning Espiritu Santo sad og di titsel or atong kaalam. Nya kun kamao lang kitang maminaw sa Espiritu Santo, daghan kay tag makatunan, pero dili sukwahi sa gisulti nga original ni Kristo. Murabag sumpay ba? Sumpay siya. Pero kung ang ato ganing isulti, musukwahi na gani sa original sad nga gisulti ni Kristo, adili na na Espiritu Santo, basin og sa Espiritu sa demonyo na na. Nanglitan, divorce. Okay naman ang divorce karon kay gi pamalandungan managmaayo sa atong mga magbabalaod nga gihimuan og legality sa labinas kadaghanas mga nasod dinhi noon sa atos Pilipinas wala pa na siya, pero sa ubang nasod nana na siya, labinas sa US o uban pang mga dato nga nasod nana nang divorce. Bisan mga Katoliko muabil ni ana gani, naamang gani, Katoliko din he, muadtog laing nasod, adto dito makig-divorce. Sa inyong paminaw, ang Espiritu Santo ba'y gatudlo, ana? Siguro mo? Ako siguro, gyugo, kay naingon mas Kristo nga, itong ilang panahong conflict nila sa unang ipangutanam sa mga Hudiyo, okay ra ba ang divorce? Inos Kristo, unsa may gitudlo ni Moises? Kasi Moises may nagdaas balaod sa una. Ingan din sila, ingos Moises, okay rang divorce, basta musuwat lang ang bana. Giingnan din Kristo nga, mga gahi mong gumugulo, mo nang nisunod, si, gisunod na lang mo ni Moises. Pero sa sinugdanan, gibalik yung Kristo sa sinugdanan. Muna, ang Espiritu Santo, mutudlo ni nato, usahay murag bag-o, pero daan di ay. Nya murag daan pero bag-o di ay. Mao na ang wisdom of God is ever ancient, ever new. Mao na iyang description, kanunayng daan o kanunayng bag-o. Kasabot mo na. Kanunayng daan kay naana man na daan sa Ginoo. Gisulti naman aniya. Pila na katuig, wapag ang ibuhatan kalibutan, na, daan na kayo na. Pero, pirmis ang bago kay kitang mga tao, kada adlaw, kinahanglan taog, renewal. Pagbago sa atong pagtuo, mabita na magsigitag simba, sigig simba, dili manisigig pangayo, God. Ang sa manisiya, nag-cut-on ta, nag-cut-on. Kamong mga tiwasono na kayo. Ngano pagkutaw ang musimba mo? Magbuot ko doon naon-naon nga. Wa naman, gamay na malamog ko ang... O siya pasabutan na. Nag-cut-on. Ang satay lang giingon, knowledge has beginning, but there is no end. O nang doon ay mag-graduate o college, 94 na. Graduate lang yapog mo pa pag-graduate o college niya. Gipangutana siya nga, imo naman lang ng mga sungkod ng imong classmate. Nga nung ni-eskwela pa mangyog ka? Niya, mutubagrasan siya. Dili man na question sa edad, question man as gugma, aron makat-on pa. Hanga na siya. So, magkat-on kita. Nang litan, dinhi sa atong, kanibang atong parokya. Mangayo kita og lamdag sa Espiritu Santo. Padanglitan, unsa may kalainan aning parokya o kadtong kapilya dias at bangsona. Unsa may kalainan. Mangayo ta, ay mo pagsalig ni Padre Siano nga mo explain, ana. Kay madugay, mahog mag-away. Inyo man kung sawayon, pero mamalandong ta sa lamdag ba sa Espiritu Santo ba? Nga, kinibang ni ang atong gitukod na simbahan, mao ba ni ang katong kapilya diha?
or kanto bang kapilya, kinahanglan bang maogid ni ang simbahan? Kana ang parokya ba o ang kapilya parihara? Mga malandog tana niya uban sad sa mapaubsanong kasing-kasing. Mamambitaw diri sa unang pagbasa na sila'y altar nga gibutang nga wa kuno mailhi kay wa pa sila kahibaw. Si San Pablo nga napuno sa Espiritu Santo mi-explain nga kining Ginoo nga wa ninyo mailhi, kining Dios nga wa ninyo mailhi, ako ning ipaila ninyo karon. Pagpaila na niya nyan hisgot na siyang pagkabanhaw niya kadtong mga tawhana, mga taga Athens, mga philosophers man to, mga Greeks, wa man na sila mutuo og pagkabanhaw. Paghisgot ni San Pablo resurrection, siya storya lang ta sunod. Bloy. Lakaw sa mi bloy. Waora din isang kuan day. Ganara din banhaw-banhaw. Ano ba? Kaya gusto man sila kanang argument nga enlightening kayo. Pag sultinan San Pablo nga pagkabanhaw, kapoy na yan. Istorya lang ta sunod. Moto jutay ray nakuha niya. Kaya nga naman, di man sila humble. Dili man open. Kanimanggong humility, kaning pagpaubos, mauni mo ablis atong kasing-kasing o huna-huna, aron mo sud ang Espiritu Santo, ang wisdom of God. Wa gani ng humility, wa gani ng atong pagpaubos, di kita makat-on. Unang doon na sa daghan din eh, nga, hapit na lang matapos, siging balik-balik, di lang gyapon kasabot, bisag unsaon, og explains pare. No? Usahay gani, hasta ang nag-explain, di gyapon kasabot. O di sad mo sabot. Ah, panang litang gudan na, maingon ko, palit mog slat para sa atong project. Daghan man ana nga nakadungog, naasay ikapalit. Pero, ang uban mo, ingon, siging balik-balik, anong palit. Eh, unsa may, kuwala na, unsa din alagin na siya muhunong siging project. Nganana ba, no? Nga ikaw kay hunong siging palit sinina, palit bagong sapatos, bagong nga siging extension anang balay, siging balik-balik anang siging pa-colors buhok, pariban-riban ana, siging balik-balik. Unya og ano yung ganin sa simbahan? Wap agin na mahuman, wap agin na matagbaw. Question no na to, basta party Ginoo, pero party gani ato, siging expand, siging expand. Why katapusang pangandoy para sa atong lawas? Kana mao na siya ang kalainan sa garbo o sa pagpaubos. Mao na siya. O mapaubsanon ta, mas kahibaw ta, asam ni ako gamito ng akong kwarta para sa akong kaugalingon o para sa katilingban? Para ba sa kalibutan o para ba sa simbahan? Kana, kahibaw kayo, kana mo gamit. Mao na sila si St. Francis of Assisi, pag-mention lang nato sa pipila, si Queen Elizabeth of Hungary, si King Louis of France, mga dato man kay sila, kay mga hari man eh, mga negosyante man eh, mga kuan, na kagikan, St. Ignatius of Loyola, St. Unsa pa na diyan, daghang mga santos, nga porting mga datuag, mga pamilya, pero ning give up sila sa tanan. Nga naman, pag-abli nila sa ilang kasing-kasing, o huna-huna, ang Espiritu Santo mitudlo nila nga ang gisulti ni Kristo nga biyai ang tanan, buhata karon biyai ang tanan. Ya, gisunod yun nila. Tanawag unsay na-contribute ni St. Francis of Assisi. Unsay na-contribute ni San Roque, Mother Teresa of Calcutta. Kani St. Vincent Ferrer. Sa ilang pagbiya sa tanan nga naa nila o sa pag-alagad nila nga mapaubsanon hangtod sa kamatayon, unsa may ilang nahatag sa kalibutan, maayo o daotan? Ito ba? Oh, naraman din na. Kadtong mga dao kaistanan, kadtong siya raging masunod, kadtong mga autocratic kaistanan, nga kundi ka musunod, patyon tika. Naama sa na, ng mga leaders, di na alam na ito mention, no? Naama na sa world history, kinsa tong mga, tawag na itong tyrant sa kalibutan. Kung sa may ilang nahatag sa kalibutan, maayo o daotan?
kining gubat mao ni ilang nabilin, kining gubat yun, gubat kining kompetisyon sa gahom, kining pagsigig palabwanay o kinsay gitaas o ranggo, kinsay kinadatuan niya, kinsay kinaisugan mao na ilang gibilin. Muna natakdan sa atong uban nga mga katauhan na nakaron, mga batanon, pertisad kapalaaway. Wala nagyoy, kanang basta supa kanakob away kita, daugon taginis away ning atong isyo. Dili daugon sa pagsabot-sabot o pag-ablihay sunahuna. Hasta gani rong na naglalis aning atong pagtuo, pupariha ramang kitang Kristiyano, Protestante o Katoliko, siging lalis anang lalis, gagmay kayong mga pulong lalisan, hangtod hapit na lang magpinatyanay. Namang gani naglalis, mga Katoliko, mga gani ni Pulos, ngilara diyong gilalisan, kinsa may namatay sa cross, si Kristo nga tao o si Kristo nga Dios? Eh, kamo, tubaga na ninyo. Lali sila na. naasay ni Tiggs, nago karoon siya, Padir, nga naman yung ang laing tinuhuan na ang ilang 10 commandments, lahi mas ato? Lahi bag nambiring mas ato? Aba mo, kay bawa na. I-google, di ba? Na iduha ka klase sa 10 commandments. Dili pareha og kuan ba? Number 1, number 2, 3, hangtod number 10. Og imo i-comparar sa ato, kana akong gibutang dias gawas, naa na di ano? 10 commandments. Imo i-comparar ana, lahi siyag number. Lain ba? Nay lain gisulti. Nya pulos man ana sa Biblia. Og imo tanawon pulos man naa didto sa kuan? Sana Exodus chapter limot mo ka na, chapter 20 siguro na, or Numbers chapter 19, ganang naana diha niya, ngano man na kana, lalisa na sana hangtod matapos ang kalibutan tungod kay dili man mamalandong sa Espiritu Santo. Muna kita din sa simbahan, nitukod si Kristo og simbahan, ibabaw ni Pedro og niingon si Jesus, dinhi niining maong bato tukuro nako ang akong simbahan. Ang imong idili dinhi sa yuta, idili sa didto sa langit. O ang imong itugot dinhi sa yuta, itugot sad sa langit. Muna kita karon ato gining gisunod nga prinsipyo sa atong Catholic Church. Kining simbahan, maoy mo desisyon. O ang desisyon sa simbahan, kanang itawag natong ex cathedra, himuon natong doktrina. Kanang ex-cathedra, pasabot ana, ang Santo Papa, together with all the bishops, mohimog usaka desisyon. Haron mo create og doktrina. Niya inighimo anag doktrina, ato ng tuhuan, nga lamdag ni sa Espiritu Santo. Usahay wa masuwat sa Biblia, pero wa sad mo supak sa Biblia. Pero wa masuwat ang tanan. Kaya nga naman, matod pa ni Kristo, sigihan pagyud mog tudlo sa Espiritu Santo. Munang faithful gid ta sa atong simbahan, dili na to supak-supakon. Pero good karon good. Karon kunong adlaw i-proclaim ko no sa Congress ang top position, presidente o vice presidente. Atong sagupon ga uban ang Senate o ang Congress. Mandate na sa atong Philippine Constitution. Why makasupak ana kung unsay ilang iproklamar? Di ba? Ang inyong kong tutukan. Dili ni sa ato politika. Kanang, kung ano ba, nature ni natong mga tao nga dunay body of persons nga atong gitugyan ang atong pagpamalandong sa kamatuoran. Nga maoy mo deklarar sa kamatuoran. Sa ato, tung side simbahan nya karon kayang simbahan mo ingon man pamalit mog slat dinhi ba part man sa simbahan wa man mo ingon Father Siano palitikog slat kay akong edit sa Madre wa man palit mog slat kay itukod atong kumbinto dopes ana gahapon di kay dakong halina to da
84 atong halin gahapon sa Dobbs, 84 slots. Pero pakpakan niya po na ito, no? 5,406 na ang total na itong halin niya. Sa ato, isang special slot nga sa to MIP or MIP, Mary's Inspiring Purity, ang total na natong halin, 397 slots. Pakpakan niya po na ito. Kotobra Rabanirong Domingo, tag 500 ramang slot ani, 1,603. Para unsa man siya? Aron mas makat-on ang mga kabatanonan pinaagi sa atong Children's Congress o sa atong kanang Santa Cruzan, makat-on sila o ma-refresh o matimanan nila ang mga events sa simbahan nga mao'y nakapalambo sa atong pagtuo. Gastuhan na to. Sama sa kanirong atong eleksyon, perting dako agasto ani ang kaning kuan, ang Philippine government. Dako kayo, binilyon ang gasto aning atong eleksyon karon. Kay haron ta makakita o kanini ang mabalyo na to, ang kaning gitawag na to, demokrasi dinhi sa atong nasod, nga mapasa ang atos mga batanon. Sama sa ni ang atong gibuhat karong Flores de Mayo, gibuhat ni tanang simbahan na to, labi na dinis Pilipinas, aron pagpasa ang atos sa next generation ni ining kaamguhan na si Maria maugyod ang atong debosyonan, sentro sa debosyon aron masikita ni Kristo niya maghimo tag mga activities na katilingbanon kay ang simbahan katilingban man niya kun magpundok na ta ato mang gi-expect karong Biyernes sa atong Children's Congress mga 1,700 ang mo-attend ka mga bata o mga katikista apil na ginikanan. O, mugasto kita na pagkaon, niya ato sa silang panagaan, mga almost 2,000 ka mga bata, panagaan na to o kaning school supplies. O, mugasto kaya punta, muna karong Biyernes, banabana mga 450,000 ang atong gastuhon. Karong Biyernes, 27, ika 28, mugasto na sa ta, mga prices, kay may nang magpasupaso ta din hisimbahan na mupakita sa beauty ni Mama Mary ni anang pinaagian ng mga sagala. Kanabang kamautang mo presentar o beauty na way hilas-hilas kaysa maggasto tag binilyon. Adi masa kumusaway, no? Kana mga miss nga para lang kuan-kuan. Kanabang pang beauty yun ba nga pang kalibutanon mugasto magitag maayo ana. Oo. Nanong mahal kay naggasto nga kanira man unta tap-tapa nila o kani dinhi ani gamay ra man ta kayo kanang ato kay dagko ginagahon-gahon gina siya so tabunan gid ang lawas parang Mama Mary ba tabunan kita usahay nga atong kontis-kontis ablihan mang lawas tungtong na man lang dinhi ani pero mo na ikasagara na mong tan-aon usahay mao na karon ato nang ipresentar nga kani maoy beauty nga pangsimbahan. Mao ni ang beauty nga pang Mama Mary, mao ni ang iyang litania sa Birhen nga i-act out sa atong mga kaigsuonan nga kabatanonan nga kababayenan dinhi sa atong parokya ang litania sa mahal nga Birhen, pipila sa litania sa mahal nga Birhen, mga titulo sa mahal nga Birhen tungod sa iyang pagka reyna sa langit ug sa yuta ug sa pagkainahan sa Dios. Kana mga inana ba? Ya, di ni nato gastuan. Mugasto po daan nag mga 550,000. Kay ato mang gibana-bana nga 700 to 1,000 people ang mo tambong. Kanindot ana, 1,000 ka tawo mamalandong mo tan-aw. Ato nang gastuhan oy. Una palit mog slag, kutubugma, hotdan na ning 1,603. Awa di ba di gin mo kubit no muragi mo taga Areopagos ba sa apo uli tay ana pero na man say pipila nga ni sunod ni San Pablo basin pa di ni adin heron ani basad na as online sunod sa ni sila sobra katunga ba ninyo pero tanaw na kos nyo mga naong mga buutan mamo kayo sige mo lang mo balik-balik di agpalit di lagi mo mahubsan awa
Ako, sige sa kong palit. Wa man sa kong mahubsi. Kada dupa, liktar ang mangyapon. Ah, sige sa na kong palit dito. Kay nganuan? Ah, ni amang gani, sige yung sod. Di na hinong kong pagsigpagawa sa aning kwarta, ha? Pantunol man lang. Imo ni Fader. Ana, asos. Ipalit tayo na kong slat. Nindot kayo. Aba? Oh, muna siya ay beauty. Lamdag sa Espiritu Santo. Kini mo'y buhata. Inania paggamit ang imong lawas. Inania paggamit ang imong kwarta. Mangayo taglamdag sa Espiritu Santo. Kay maunay iyang function sa atong kinabuhi. Ang paglamdag unsay gusto sa Ginoo na atong buhaton matag-adlaw.